Use the means of today to reach the people of today. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Continuing the Pope's series of catechesis on prayer, Pope Francis, during the general audience this week, dwelt upon the importance of gratitude in prayer, which he said makes the world better and bring hope. As a case in point, he took the episode of the healing of the 10 lepers in the Gospel of Luke. The 10 not only suffered physically, but also from social and religious marginalization. However, Jesus did not back off from meeting them. Sometimes he surpassed the limitations imposed by the laws and touched, embraced, and healed the sick person. However, in this case, there was no contact. He heard their prayer, their cry for mercy, and sent them to the priests who were designated by law to certify their healing, and he readmitted them to normal life. But on their way, when they found themselves healed, only one returned to thank Jesus and praise God before proceeding to the priest. That man was a Samaritan, a sort of heretic for the Jews of that time. And Jesus' comments, was no one found to return and give praise to God except this foreigner? This episode, the Pope said, divides the world in two: those who do not give thanks and those who do, those who take everything as if it is owned by them, and those who welcome everything as a gift, as grace. The Catechism says, every event and need can become an offering of thanksgiving. Hence, the Pope said, the prayer of thanksgiving always begins with recognizing that grace precedes us. We were thought of before we learned how to think. We were loved before we learned how to love. We were desired before our hearts conceived a desire. If we view life like this, he pointed out, then thank you becomes the driving force of our day. Pope Francis then explained that the word Eucharist, the most essential sacrament, is derived from the Greek word which means thanksgiving, and Christians, as all believers, bless God for the gift of life. All of us are born because someone wanted us to have life, and this is only the first of a long series of debts that we incur by living, debts of gratitude. After God, educators, catechists, and others gazed on us with pure eyes and carried out their roles above and beyond what was required of them. They provoke us to be grateful. Even friendship is a gift for which we should always be grateful. We shall continue this episode next Sunday. Oratio Imperata. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the coronavirus disease 2019 that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that may minister to the sick with competence and compassion. Government and private agencies that must find cure and solution to this pandemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. We also pray for all who died because of this disease. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us.
Saint Raphael the Archangel, pray for us. Saint Rock, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Saint Paul the Apostle, pray for us. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago Sr., Steve G. Santiago and family, Stu and Nancy Santiago and family, Stephen and Joy Santiago and family, Sally Mae Santiago Lim and Benedicto Lim Jr. and family, Sunny Boy and Luella Santiago and family, Alex P. Montañez and family, Mercy Evangelista and family, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abrile, T. Linaw Trucking Services, Davao Durian Laundry Services Company, Shardan, JDB Diversified Incorporated, Melvin E. Aviles, Quillan's Food House, Mr. and Miss Lucas B. Datoy and family, Jess and Amelia Dizon, Gus and Sophie, Adolfo and Malu Ato, Purita and Lorenzo and family, Fel Yamido and family. Offering of the Holy Mass. Accept, Most Holy Trinity, this sacrifice fulfilled at one time by the Divine Word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ, and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. Amen. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring group, Captain Ireneo and Betty Malano and family, Engineer and Ms. Linda Aguilar and family. Thanksgiving intentions, Nida Tumalip, Anonymous, 21st wedding anniversary of Ireneo, 21st wedding anniversary of Ireneo and Betty Malano, good health, Lita Montalban, Mercy Evangelista, Nelio and Emeline de la Peña. Birthday intentions, Esther Valmonte, Ana May Canag, Fortune Castillo, Joy Alvarez, Flora Exala. Special intentions, safe voyage of MV Kohuay, recovery and healing of Roel Jose Gutierrez, Linda Aguilar, Emil Sison, Pai Cadena, Regina Cespedes, Arnel Famador. For the eternal repose of Rodolfo, Bernardo, Milagros, Luciana, Jermin, Erlinda, Claudio, Thelma Marutas, Julio, Minandro Sr., Anastasio, Filipa, Eduardo, Ernesto Sr., Manuel, Enerio Sr., Conrada, Domingo, Abraham Sr., Adelaida, Linda Luga, Lourdes Casinabi, Sofia Famador, Alma Q, Faustina Loretta Simfrosa, Estefania, Jaime Teresita. Those who died of COVID-19, all the souls in purgatory, all deceased benefactors, sponsors, and cooperators of the Paulines Media Mission. Pagampo alang sa mga masakiton. Ginoo ug Amahan, Dios nga walay katapusan ug makakagahom sa tanan, pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kami kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy, hikapa ang mga masakiton. Palingkawasa sila gikan sa sakit ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo magdayeg sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon ko diha ni Kristo, maayong piyesta sa tanan. Domingo karon sa piyesta sa pagbunyag sa atong Ginoo. Duol na abli ang langit, mikunsad ang Espiritu Santo, ug may tingog gikan sa langit, nagpamatuod nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Kini nga panghitabo, nagpahinumdum kanato sa mga gasa nga atong nadawat sa diha nga kita nabunyagan. Una, nahimo kitang mga anak sa Dios. Ikaduha, manununod kita sa gingharian sa langit. Ikatulo, dili mapapas ang patik sa Espiritu Santo diha kanato. Ug ang ikaupat, nakadawat kita sa grasya nga makasantos. Busa, maningkamot kita nga sa hingpit may sama kaniya ug makadungog usab kita sa tingog sa amahan nga nagkanayon. Kini ang pinangga kong anak nga nakapahimuot kanako. Ang umisa karong buntaga mao si Father Greg Damondamon, OSB, St. Benedict's Monastery, Cogon, Digos City. Ang manganta mao ang FSP Choir Davao. Manindog ang tanan ug dayigon ug simbahon nato ang Ginoo pinaagi sa pag-awit sa pasiunang awit. Harina Kristiyanos, atong pagduaon ug atong simbahon ang batang Dios. Aron na tao ang atong Ginoo, ari atong simbahon, ari atong simbahon, ari atong simbahon ang Ginoo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw ug ang gugma sa Dios maanaa kaninyo. Mga igsoon, karon atong gisaulog ang dakong kapistahan, ang pagbunyag ni Kristo. Dinhi usab nagsugod ang iyang public ministeriya. O diha sa liturhanong selebrasyon, kining pagbunyag ni Kristo nga atong gisaulog karon, mausab ang katapusang adlaw diha sa atong pagsaulog sa Pasko or Christmas. Kita usab isip mga binunyagan nakaambit pud niining pagkahari, pagkapari ug pagkapropeta ni Kristo, diin kitang tanan gitawag usab diha sa pagpangalagad. Busa aron mahimo kitang angayan ug takos nining gasa sa pagpaambit sa dakong gugma ug kaluoy sa Ginoo ngadto sa iyang katawhan, ato unang hinulsula ng atong mga sala ug pangayuntang dakong kaluoy ug pasaylo sa Ginoo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon, kay nakalapas akog dako uyamot sa unahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angayng buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuy ako kang Santa Maria kanunayng Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Kaluy kami,
kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Ginoo, kaloy kami. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kadais sa iyang mataw, didi sa yuta. Ginoong Diyos langit ng hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadahi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa Yesu Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag tang sasala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawatan among pangamuyo. Himaya sa Diyos ito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Heso Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa magampo kita. Tunhay ug makagagahom nga Dios, gipailam mo sa solemning paagi si Kristo nga imong pinalanggang anak sa pagkunsad kaniya sa Espiritu Santo. Itugot nga sa kanunay makapahimuot kanimo ang imong sinagop nga mga anak nga nangatawo pag-usab pinaagi sa tubig ug sa Espiritu Santo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Inutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Ang Ginoo miingon, tan-awa ang akong alagad nga akong gitabangan, akong pinili, o gikamutan nako pag-ayo. Gihatagan ko siya gahom, hatagan yag hustesya ang kanasuran. Dili siya mosinggit, ni mutuwaw, ni maghimo siya masabang pakigpulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga huyang, o matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga, ni maluya, hangtod nga mapatunhay niya
ang hustisya dinhi sa kalibutan, ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Ako ang Ginoo, nagtawag kanimo aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo, maghimo akog kasabutan, uban sa tanang katawhan, ug himuon ko ikaw kahayag sa kanasuran, aron pagpabukas sa mata sa mga buta, ug pagpagawas sa mga binilanggo sa mangitngit nga bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. Bendisyonan sa Ginoo, ug kalinaw ang iyang lungsod. Bendisyonan sa Ginoo, ug kalinaw ang iyang lungsod. Hatagi ang Ginoo, kamong mga anak sa Dios. Hatagi ang Ginoo sa himaya ug pagdayeg. Hatagi ang Ginoo sa himaya ang aangay iyang ngalan. Simbaha ang Ginoo diha sa balaan nga sapot. Bendisyonan sa Ginoo, ug kalinaw ang iyang lungsod. Ang tingog sa Ginoo anaa ibabaw sa katubigan. Ang Ginoo ibabaw sa lapad nga katubigan. Ang tingog sa Ginoo gamhanan, harianon ang tingog sa Ginoo. Bendisyonan sa Ginoo, ug kalinaw ang iyang lungsod. Nagadalugdog ang Dios sa himaya, ug diha sa iyang templo, ang tanan nagaingon, himaya. Ang Ginoo naglingkod sa trono, ibabaw sa baha. Ang Ginoo nagalingkod sa trono, nga hari sa kahangturan. Bendisyonan sa Ginoo, ug kalinaw ang iyang lungsod. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi, ang madlukon kaniya ug nagbuhat sa matarong, iyang dawaton sa walay pagsapayan sa bulok sa iyang panit. Nasayod kamo nga gipadala niya ngadto sa katawhan sa Israel ang mensahe sa maayong balita sa pagkigdait pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Nasayod kamo mahitungod kang Hesus nga Nazaretnon nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit ug giayon niya ang tanang giyawaan kay ang Dios diha man kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kristong bata, nagpakatao na sa Bethlehem, Alleluia. Itong kalipay sa Jerusalem, Alleluia, Alleluia. Nagpalipayon kitang tanan, nagtao na si Jesus nga bulaan. Sa pagsimba at umawiton, Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Naasab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Mayaw ikaw o Ginoo. Ang wali ni Juan ngadto sa katawhan mao.
ang tao nga muanhi sunod kanako mas gamhanan pa kay kanako. Dili ako takos bisan gani paghubad sa higot sayang sandalyas. Nagbunyag ako kaninyo sa tubig, apan siya magbunyag kaninyo sa Espiritu Santo. Wala madugay, miabot si Jesus gikan sa Nazaret, sa lalawigan sa Galilea, o gibunyagan siya ni Juan didto sa suba sa Jordan. Sa paghawas ni Jesus gikan sa tubig, nakita niya nga nabukas ang langit ug mikunsad kaniya ang Espiritu Santo sa dagway sa usa ka salampati. Unya, may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, "Ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo." Mga igsoon, mao kini ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Ay, ikaw, O Kristo. Susama sa atong gi-mention na sa introduction, karong Domingo ha atong gisaulog ang dakong kapistahan diha sa pagbunyag ni Kristo. Siya gibunyagan ni Juan diha sa selebrasyon nato sa liturhiya, mao pod kini ang katapusang adlaw sa atong pagsaulog sa Pasko or Christmas. Muni siya ang misteryo kauban diha sa pagsaulog nato sa Pasko. Ug diha usab sa kinabuhi ni Kristo, mao pud ni ang sinugdanan sa iyahang public ministry. Diin siya gibunyagan isip atong hari, pari o propeta. Ug niining tulo adunay naglangkob nga kanang ginatawag natog tema, diin kini nagkanayon diha sa iyahang pagpangalagad sa iyang amahan, sa kabubuton, sa iyang amahan ug ang pagpangalagad niya ngadto sa katawhan. Isip usa ka pari, siya nag-intercede kanato ngadto sa atong amahan. Isip hari, siya nangalagad kanato, dili hari nga nagmando kundi hari nga ni unong gayud sa pagpangalagad kanato, hands-on, bisan gani diha sa paghugas sa tiil siyang mga disipulo, siyang mga apostoles. Ug isip propeta, siya usab nagsangyaw gayud sa maayong balita ngadto sa katawhan. Nya kita pod isip mga binunyagan, nakaambit pod niining tahas, responsibilidad, katungod o tawag sa Ginoo sa pagpangalagad. Pagpangalagad usab isip usa ka pari, hari o propeta itang tanan. Nining atong kasaulugan karon diri sa ato ang mga pagbasa ug diri sa atong dakong kapistahan sa kabunyagan ni Kristo, daghan kay tag pwedeng tema nga pagahisgutan. Apan mupunting lamang ako sa usa ka tema nga ato ang pamalandungan karon nga mao ang pagpangalagad ni Kristo ug usab isip mga sumusunod ang ato usab ang pagpangalagad isip pari, hari o propeta diha sa atong pagkabinunyagan. Nindot kaayo diha usab sa encyclical ni Pope Francis Fratelli Tutti sa tanang mga katawhan, babae ug lalaki sa tibuok kalibutan, iyang gi-quote ang usa ka nindot kaayo nga teksto sa Second Vatican Council sa Gaudium et Spes, Pastoral Constitution of the Church in the Modern World. Diin isa sa nindot kaayo na tema nga gisgutan dito nagkanayon niini nga man cannot fully understand the mystery and find its own purpose and meaning in life not unless he gives himself unselfishly to others. Ang tao
dili gayud makakaplag sa tinuod nga kahulugan sa iyang kinabuhi, hangtod nga iyang ikahatag ang iyang kaugalingon ngadto sa pagpangalagad sa uban. In other words, the fullness of man's meaning in life and its purpose and direction is service. It is commitment. It is love. In the language pa sa psychology, pananglitan ni Viktor Frankl, nga ang tao daw nga walay gihigugma sa kinabuhi, diin iyang ikahalad ang iyahang sakripisyo, diin iyang ikahalad ang iyahang mga trabaho, o diin iyang ikahalad ang iyang kinabuhi mismo, ngadto nining tao nga iyang hinigugma, kung wala daw siya niini, walay purpose, walay meaning ang kinabuhi. So, matud pa ni Viktor Frankl, ang makahatag og tinuod nga purpose ug meaning sa kinabuhi sa tao, diin kini mahimong source of inspiration kadasig nga aduna tay hinigugma sa kinabuhi nga tungod niini kita nangalagad, kita nagsakripisyo, kita naigihalaran. Busa, matud po ni John Powell, alaot ang taong walay hinigugma sa kinabuhi. Ug mao po ni ang panultion po ni Saint Teresa of Calcutta, Mother Teresa of Calcutta. Matud pa niya, ang labing alaot ug tinuod nga kabos sa kalibutan, dili katong walay gikaon ug walay kwarta, matud pa niya. Kundili katong tao nga daw wala nakasinati og gugma ug wala po'y hinigugma sa kinabuhi. Mao gayud kana ang tao nga tinuod nga kabos ug pobre, tinuod nga tao nga alaot ug miserable. Tao nga walay hinigugma sa kinabuhi, wala nahibalo unsaon paghigugma, o daw wala nakasinati sa kinabuhi kung unsa kana ang gugma. So, muna ang panultion ni Mother Teresa of Calcutta. In other words, matud pa diha sa Second Vatican Council Gaudium Spes, ang tao makakaplag lamang sa tinuod na purpose ug meaning sa iyang kinabuhi, din adunay kadasig, din adunay kaning purpose ug direction kung anaa siya sa pagpangalagad ngadto sa uban. Mao pud na siya ang nahitabo diha kang Kristo. Aduna gayoy purpose ug direction iyang kinabuhi, and he can give the best of himself without any kaning doubt, because he knows that his purpose and meaning in life is to love, to serve, to save his people in obedience to his Father. Walay pagduha-duha gayud ang iyang kadasig ug inspirasyon hangtod sa kamatayon. Mao pud na sa atong kinabuhi. Kung wala pa nato nadiskubrian sa atong kinabuhi, kinsa atong hinigugma din kita mo sakripisyo ug mag-alagad, nan wala tay kadasig, kapoy, murabag ka ng laay, walay direction, walay inspirasyon, dali rata mawad-an og gana, ma-discourage, nganuman, wala man tay purpose by which we dedicate our suffering and our sacrifices, by which we are dealing our life in the spirit of love, in the spirit of service. So muna ang tawag usab kanato sa ato ang pagkahari, pagkapari ug pagkapropeta, ang pagpangalagad. Muna atong pangutanon atong kaugalingon, aduna ba tay hinigugma sa atong kaugalingon din atong ihalad ang atong sakripisyo? Aduna ba tay pagpangalagad tungod niini? Kung wala gani, wala pa'y klarong direction atong kinabuhi, wala pa'y purpose. O wala pa tay gipuy-an. A life that is not given in service, according pa ni Pope Francis, is not worth living. Dili daw angayan puy-an ang kinabuhi nga walay kadasig sa pagpangalagad, matud pa niya. Apan ang ato ang lantawon pud niini mao kini siya.
diha sa kinabuhi ni Kristo diri sa nadungog nato sa ebanghelyo, asa man nagatubod pod ang iyang kusog sa pagpangalagad, sa paghigugma. Asa man nagatubod o asa man nagagikan iyang kusog o kadasig sa pagsakripisyo sa iyang kaugalingon, nganong naman siya gugma nga ikahatag. Ug nindot kaayo ang tinubdan ni ini. Matod pa dinhi sa ebanghelyo, unya may tingog gikan sa langit nga nag-ingon, referring to his Father, God the Father in heaven. O dito ang tingog nag-ingon kang Kristo mismo, first person singular, directly gikan sa iyang amahan, padulong directly sa iyaha. Ug ang tingog mingon, ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo. Meaning, diha nakuha ni Kristo ang iyahang kadasig, ang iyahang kaisog, ang iyahang pagsakripisyo sa pagpangalagad, sa iyahang kasinatian, nga siya personally gayud, mahal, gipangga, o gihigugma sa iyang amahan. O gi-confirm kini kaniya, publicly nga walay kaulaw. Wala na ulaw ang amahan nga iyang gi-publicize ang iyang dakong gugma, pagpangga o pagmahal sa iyang anak. Ug tungod ni ana, mao na ang nahimo niyang source, inner strength until death on the cross. Mao po na sa tong kinabuhi. Ato pong balik lantawon, ato pong i-recall, ato pong i-retrieve, ato ang memory, ang ato ang experience, diin atong nasinati nga kita gihigugma. Aron aduna tay kadasig, aduna tay gahom, aduna tay kaning kusog o perseverance to sacrifice in the spirit of service. Kinahanglan ato ning ma-retrieve, ma-recover ang memory of experience that we are truly being loved. Otherwise, kung wala tayong ma-recall na gugma, wala po tayo ikahatag na gugma. Kay matud pa sa panultion, we cannot give that which we do not have. Di man ta makahatag sa butang wala ta ni ana. So kung wala tayo nasinati nga gugma, wala tayo ma-retrieve, ma-recall, ma-regain nga kasinatian nga gugma, dili pud ta makahatag ni ini. Ang usa ka nindot kaayo na analogy nga kung mahinumduman mahitungod ni ini, although dili siya directly tinuod nga story, but in many ways it has something to do with the real life situation. Mo niyang palabas sa Harry Potter, ang title niya ito na palabas kay Fire in the Goblet. Harry Potter, Fire in the Goblet. Ug dito nining palabasa, si Harry Potter gisingle out sa iyang mentor nga siya gipili in advance nga tudluan siya sa sikreto sa magic sa tanang magic. Ang hari sa tanang magic, ang kinauyukan sa tanang magic, ang power sa magic. O gisingle out si Harry Potter nga siya ang tudluan ni ini una sa tanan tungod kay advanced na siya sa iyang learning sa magic. Nya gidala siya dito sa usa ka lugar nga sila lang duha sa iyang mentor o giingnan siya sa iyang mentor. Kining magic magamit nimo sa tanan nimong kinabuhi. Labi na sa panahon nga ikaw sulayon gayud sa dautan, sulayon sa kalisod, sulayon sa kasakit. Nya gamito nimo ni na magic. Ang magic niya ni maura ni siya kasimple. Kung atakihon na gani ka og mga dautang espiritu at that time kato mga dark spirits, muatake na sa imuha, suyupon imuhang positive energy. Nya maluya na ka kay nahurot na imong positive energy, finally suyupon na imuhang spirit ug wala na kay umoy. You are now a living dead. Kung mailog nila ang imong spirit, pero unahon nila kuha imong mga positive energy. Hantod wala na kay kasukol, kay hurot na imong positive energy, diya na dayon kuhaon imong spirit. So buhaton nimo, pag muatake na sa imuha,
mo imagine dayon ka, mo close ka sa imong eyes, imo dayon i-visualize, din ikaw nalipay kaayo. Imo dayon itong i-recall ang imong event sa imong life, nga ikaw anaa sa kalipay, pagmaya, inspired kay kaniana, kay nahitabo sa imo nga nindot kaayo. Nya, gingnan siya sa iyang mentor. Karon, mag-actual na kag-imagine. Unsa man imong mainumduman, try to recall that in your mind. Na ba kay nang naunaan? Na ba kay ma-recall? Nga imagine na inspired kay kanya ng adlaw tungod kay nakahatag na nimong kalipay. Ana-ana. Sige kay diha niya ng lugaran na isa ka box na diha gikulong nako ang mga daotang spirit nga moatake sa imuha the moment abrihatan nako. The moment abrihan na nako, kinahanglan nakafocus na ka dito sa imong positive experiences in life nga inspired ka, nalipay ka. Ready ka na? Ready na ko. Close your eyes, focus on that joy, that positive experiences, that inspiration that you have. Focus na si Harry Potter. And then after niya na, musulti ka sa imong magic word. Yung magic word na to, ako himuhimo ra kog ako nga to ang magic word kay imbis abracadabra, kaya nga to ang magic word kay, words kay, the Lord loves me so much and He has forgiven me and something beautiful is going to happen today. So, mora na to ang kuan, magic words. The Lord loves me so much and He has forgiven me. And something beautiful is going to happen today. Muna to ang magic words. So, ready na si Harry Potter. Gi-open na tong dark spirits o gi-atake na gid siya. Nya ni-focus gid si Harry Potter sa iyang positive experiences ug yada yung gisulti iyang magic word. Pag sulti niya sa magic word, wala niya nadaog. Ang mga daotang spirit, nag-continue siya pag-attack kang Harry Potter, kay mas powerful, dihapon sila, hinay-hinay, gikuha na yung mga positive energies, then eventually, naluya na siya, may na lang kay ang mentor na dito nag-atang, immediately, ang mentor na ni-intervene, o gipabalik dito ang mga daotang spirito sa box. Ug mingon da niyang mentor, dili na tamo padayon, kay nagbutbuot sa bay ko ani. Basi masakpan ta niya, maunsay mahitabo sa imo na, ma-expel gid ko ani, ma-expel bug ka. Ayaw na lang, dili na lang ta. So istusyan lang ta, lingkod-lingkod. Taw-taw niingon si Harry Potter, atong usbon. Ano yang mentor, dili ko. Kay hadlo kaayo. Siya dili atong usbon kay na ako'y nahunaon nga lain nga kanang nindot nga kasinatian nga nakahatag ka na kog tiduod nga inspirasyon ug kadasig. Sigurado ka usbon, o usbon nato anyway naabitaw ka pag feeling nimo mapildi ko sa daotang spirits. Intervene dayon. Sige, usbon nato. Tinuod ka na imuhang kuan, gisulti. O tinuod na ko. Kani nadasig na ko ani. So focus na ka diya sa imong experience. Focus na si Harry Potter. Ready na ka, ready na. Ma-feel mo ang joy sa imong experience, ma-feel na. O open na nako ang kuan box. Anang gawas ng daotang spiritu, giatake din si Harry Potter. O iya din gisulti ang magic words. The Lord loves me so much and He has forgiven me and something beautiful is going to happen today. Bish! Ug nahanaw ang mga daotang spirito na pildi ni Harry Potter. Lipay kay ang mentor. Mingon siya, now, nakuha na nimo ang magic sa tanang magic, ang sikreto sa magic. Lingkod-lingkod lipay kay iyang mentor sa success kay ilang nahimo. Nantawd-tawd, nangutana din ang mentor, unsa man diya itong primero nimong ginahuna nga inspirasyon nga daw dili man enough or strong enough to fight against the spirits o evil spirits. Ngundan si Harry Potter. Kadtutong nag-eskwela na ko diri sa kuan atong eskwelahan sa magic, Hogwarts, tapos gihatagan ko first time in my life o walis tingting. Kanang silig tukog gani nga taas ang kuan, ang stick taas gunitanan kay mo to nakahatag ka na to kako og power nga makalupad nya na ako'y freedom to move around matud pa niya ug na ako'y gahom I can fly, I have the freedom and I have power pinaagi niya atong walis tingting nga magic gihatag sa kuha makalupad ko kung asa ko gusto mo adto mo to lipay kay ko ato mo tong primero na akong ginahuna pero dili jay siya igo nga makapildi sa daotang spiritu ang freedom, ang power, o ang joy of flying.
Nya ikaduha, nganong powerful man to kaayo, ma-feel gid nako ang power nagagikan sa imuhang ikaduhang experience na napildi dayon ang daotang spirits unsa man to. Yan hilom si Harry Potter na serious iyang life. And then mingon dayon siya, ma-recall nako ako ang papa, matud pa niya. Patay naman to iyang papa that time. Nya, gamay pa ko, mahinumdum nako nga uban-ubanon ko sa akong papa niya. Love kay ko niya, i-embrace ko niya, niya nasa mga storya sa ko, apahimangno, niya minaw gid ko sa kong papa, kay feeling gid nako iyagid kong gihugma. So mo nang ako ang giricall. Ang ako ang mga kasinatian sa dihang buhi pa ako ang papa, kung giunsa ko niya paghigugma. Mo na ang akong kadasig ug inspirasyon nga ikaduha nga akong pamalandungan nga grabe day iyang power to overcome the evil spirits. So mo po na sa tuang kinabuhi, daghan kayo mga daotang spirito mo taki sa tua, usama sa COVID-19, pananglithan. Kuhaon na tong energy, maparanoid ta, mahadlok ta. Pero kung mo recall ta, in our experience, how much God loves us so much, and our personal experience in life, wherein somebody or someone loves us within our family, then whatever trials and difficulties we have in our life will not be strong enough to overpower us to live in the spirit of service and commitment to others. Nganuman, kay susama sa pulong nga gisulti sa langitong amahan kang Kristo, ato pong madungog kining pulong diya sa tong kaugalingon. Ikaw ang pinangga kong anak, nahimuot ako pag-ayo kanimo. Ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, ianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usa ka kaniyaya samahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato, gilangsang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nagaanto siya, namatay ug gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Nisaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga may mayaon, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahan ug sa anak, dungan sa mahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya, ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santo, katoliko, apostolikong nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Uyo sa katilingban, magampo kita sa Dios Amahan nga pinaagi sa bunyag, naghimo kanatong iyang mga pinalanggang anak. Sa matag pangamuyo kita muingon, dungga ang among pag-ampo Ginoo. Among pag-ampo Ginoo. Nga mapuy-an unta sa hingpit sa tibuok simbahan ug sa mga pangulo niini ang misyon sa pagkapari, pagkapropeta ug pagkahari ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga ang among pag-ampo Ginoo. Nga pinaagi sa giya sa Espiritu Santo, mabuhat unta sa mga pangulo sa kanasuran ang unsay matarong, angay ug maayo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga ang among pag-ampo Ginoo.
nga ang mga nagkadaiyang magtutuo ni Kristo makabaton na unta ug panaghiusa. Magampo kita sa Ginoo. Dumga among pag-ampo Ginoo. Nga ang mga masakiton, hupayon unta sa gugma sa Dios, nga ilang mabati sa atong hiniusahang pag-atiman, isip usa katilingbang Kristohanon. Magampo kita sa Ginoo. Dumga among pag-ampo Ginoo. Nga ang patik sa Espiritu Santo, diha sa bunyag, maghatod sa mga magtutuong nangamatay, ngadto sa kinabuhing tunhay. Magampo kita sa Ginoo. Dumga among pag-ampo Ginoo. Nga ang atong mga igsoong nangamatay, nga madawat na nila ang hingpit nga kalipay ug kaluwasan, ilabi na ang mga namatay tungod sa COVID-19, ang mga sakop sa cooperators, benefactors, ug sponsors sa Paulines Media Mission. Magampo kita sa Ginoo. Dumga among pag-ampo Ginoo. Langit ng Amahan, buhia kanunay ang grasya sa among bunyag ug sa imong gugma alang kanamo, aron makapahimuot kami kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Magampo kita mga igsoon aron atong sakripisyo dawaton sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga gihalad atol sa pagpadayag sa imong pinalanggang anak, himua nga ang mga halad sa mga nagatuo kanimo, dawaton nga sakripisyo niya nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw adto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amen. Santos nga mahan, Dios nga tunhay, nga makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Pinaagi nining katingalahan nga mga misteryo, gipasabot mo didto sa Jordan ang bag-ong bunyag, aron tungod sa tingog nga gikan sa langit, katuuhan nga ang imong pulong nagpuyo uban kanamo, ug pinaagi sa Espiritu Santo nga mikunsad sa dagway sa salampati, gidihugan mo si Kristo ang imong sulugoon, aron ilhon siya sa mga tao nga ang Mesiyas nga gipadala aron pagsangyaw sa ebanghelyo ngadto sa mga kabuos. Ug busa uban sa mga anghel sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santo, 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 na Ginoo, Diyos sa kagahungan, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kaitasan, daygon ang nagaanggit sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Dios nga tunhay nga makagagahom sa tanan, ug angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos sining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo,
mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab ug midayeg, ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug panginom kamo gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa daghang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo mo balik, si Kristo mo balik Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahanin ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug mualagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahingpit kami diha sa gugma. Ba ni Francisco among Papa, ni Romulo among Arsobispo, uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsunong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, imo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga mayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Aron mag-ampo kita samahan nga umabot kanato ang iyang gingharian sumala sa mga pulo nga gitudlo kanato ni Kristo.
Pasaylua kami sa among mga sala, ingon ka nagapasaylo kami. Sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa kanunay, hinunua luwasa kami. Luwasa kami sa daotan. Mangayo kami, kanimo Ginoong ay mo kaming luwason sa tanang daotan, katagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasambok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kainuman ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, katagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manao sa kalim. Karon ipakita tang timaan sa atong panaginigsunay. Cordero sa Diyos, nga nagawag ka sa mga sala, sa kalibutan, kaloy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawag ka sa mga sala, sa kalibutan, kaloy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawag sa mga sala, sa kalibutan, at tabi kami sa kalinaw, sa kalinaw. Mao kini si Jesucristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita karon nga gidapit sa iyahang bangkete. Malinaw, mahayag, matunaw, milano. For those who cannot receive Holy Communion, we pray the spiritual communion. Jesus, Master, you assure me, I am the life. Whoever eats my flesh and drinks my blood will have eternal life. In baptism and in the sacrament of reconciliation, you have communicated to me this life of yours. Now, you nourish it by making yourself my food. Take my heart, detach it from the vain things of the world. With all my heart, I love you above all things, because you are infinite good and eternal happiness. Amen. Maria
Magampo kita. Human mabusog sa santos nga pagkalawat, nangamuyo kami kanimo o Ginoo, nga pasayloon mo kami. Kami nga namati, nga matuuhon sa imong bugtong anak, pagatawgon ug mahimo gayud nga iyang mga anak. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang kalipay sa pagkakatoliko, atong pagtuo ug mga tinuhuan, ikan sa pagsulat ni Oswald Hermer. Kaning balasahon makatabang sa atong kalipay, isip usa ka Katoliko. Mga pagtulunan sa atong pagtuo. Available sa St. Paul Media Center, Bolton Street, Davao City, Philippines, at 135 per copy. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Anausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng atong santos nga misa, manglakaw kita uban sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Kasadyaning ka na, gapit sa kahimayan, maurayang nakita, ang panagway nga masanagon, ulahan ng bulan, si Jesus nagiawitan, awit na halandong sa tanang Pasko, ang malipayon. Bagong tuig, bagong kinabuhi, duyog sa atong mga pagbati, atong awiton, atong laylayon, aron magmalipayon. Kasadyaning ka na, gapit sa kahimayan, ahuray ang nakita, ang panagway nga masanagon, ulan bulan, ay Jesus nagiawitan, awit nga halandong sa tanang Pasko, ang malipayon. Alang sa tanang minunyagan, binangga ka sa Diyos, at ang buha ang imong kalaban.